Maayong adlaw mga bata. Atong isgutan karon mao ang kapahayag or in English, sentence. Unsa ang kapahayag? Ang kapahayag usa ka pundok sa mga pulong nga nagpahayag og hingpit nga hunahuna. Ang unang pulong sa kapahayag magsugod sa dakong titik ug magtapos sa tulbok o period o punktong timaan o punctuation mark. Ang kapahayag gilangkuban sa sugpay or subject ug panayag o predicate. Ang sugpay mao ang nagsulti o ang gihisgutan nga tawo, hayop, butang o hitabo sa kapahayag. Ang panayag mao ang lihok o buhat sa sugpay. Pananglitan, si Angela kay namubo sa buwak. Ang sugpay kay si Angela man ang gihisgutan sa kapahayag. Ang panayag kay namubo sa buwak kay ang buhat o ang lihok nga gibuhat ni Angela kay ang pagpamubo niya sa buwak. Ang mga bata nagduwa og basketball. Ang sugpay kay ang mga bata kay sila man ang gihisgutan sa kapahayag. Ang panayag kay nagduwa og basketball kay ang gibuhat sa mga bata kay nagduwa og basketball. Sila Ben at Bon kay malipayong nagduwa. Ang sugpay kay sila Ben at Bon. Ang panayag kay malipayong nagduwa. Salamat sa pagtan-aw.